Hinaguan Farm. So hi guys. Mao ni siya nga lugar guys, ang ilang giawayan doha guys. Gawayan guys, nagabot lang sa Nya karon nakaabot ra gid sila outro. Yaguan jud ni adan. Balikan gid niya kay di gid siya katulog. Picture namin ang adyo. Na pod. Pa-pictures ata. Mana ilang mga rooms guys. So, mga Kubo style. Cute siya. And light color. Oh, na coffee. So, gusto mong coffee. Na bilyaran. Oh, narailangan ko, Andre. Oh, na artista dito. Oh. Ay, nice swimming pool. I love Hinaguan. Ayan na sila yung function hall. Kung gusto mo magkuhan diha, pakasal char. Together, we can do anything. Ano ilang mga cottage guys sa katong maligo. Maligo dahil sa kilid sa sapa. Nice siya, kaya na siya kortina-kortina. Yan na po yung pool dito Dili lang ka ng kuan. Ilang mga table dari guys, tag 150. Oh. 150 ba? Tura. I love Hinaguan. Sumuni ang view sa ilang swimming pool guys. So, blue nga blue. Kay blue ang tiles. Susang duha marang way sapa sa agusan. Tampi sa uraw. Murag walay sapa sa inyo ba? O maglabay di biro. Na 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 na. Napay mga bata na ligo. Guys, ang kabatuhan, charot. Dito sa mga bato-bato guys, fun ra good. Mag-unwind, charot. Diba? Bisag init kaayo, nagpainit good. So manilang mga cottage dito sa likod guys, diba? Nice kayo, kilid sa suba. Na mga cortina line color. Ang dagay kahoy. Tapos ang tubig kay nice tinaw. Bugnaw ang tubig. Bugnaw? Oh, bugnaw ang tubig guys. Ako di lang kung sausaw guys kay naka-medyas ko. Kapoy na maghubo. Hey guys, diri may mag-lunch guys sa Hinaguan Nature Park kay Brenda Damage nga resort. So mo ni mong baon, kalisod pa din nag-charge. Kalisod pa din mag-vlog nga nag-charge. Di na makita basta kay namin sudan guys. O kani adobo, na fried chicken. Ang spam again. Spam si Gia. Di ikaw na di. Spam Gia. Spam. Gipanggutom ang nagsakay-sakay og kwan, baruto. Nas kaya mong palibot kay nay suba. The rice. Dagang kahoy, bugnaw kayo. Nay rice diha, nay luwag diha. Why is it there? Hey guys, tapos na ni diri sa Hinaguan Nature Park, kauli na ni. Tara, agi ka diri sa suba nga naitulay ni kawayan. Traffic man. You can go to the other side, you Pagkabot ako know. dito sa picture ka. Ito sa... Fun. Ano siya guys, oh. Dinako sa ilang dalan guys, oh. Kay kawayan.
Huh? Wait, I don't want a picture here. I don't want a picture. I don't want a picture here. Yeah. Dude, oh my gosh.